Kumusta kamong tanan? Hinaut pa unta nga ang Ginoo kanunay magauban kanato karon. Samtang kita magatuon sa iyang pulong. Ang among winter diri sa Regina murag matapos na. Ang mga snow murag nawala nagjutay. So we are expecting summer. So pasalamat lang kog dako nga kita makatuon gihapon sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Magampo kita. Amahan namong langit nun. Daghang salamat nga imong gipadala ang imong anak, ang imong bugto nga anak. Aron nga iyang ihatag ang iyang kinabuhi. Aron nga kami adunay kapasayloan sa among mga sala. Daghang salamat tungod sa imong dako kaayong gugma. Nga kami makabot na namo ang kinabuhi nga walay katapusan. Nagaampo sa bako nga hinaot po unta imo kami hatagag kasing-kasing nga nagdilaab sa pag-alagad nga na kanimo. Hinaot po unta nga ang Espiritu Santo mo'y magauban kanamo karon. Sa ngalan ni Hesus. Amen. Sa usang semana, kumusta ang iyong Easter? Kumusta ang inyong pag-celebrate sa pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo o sa iyang pagkabanhaw? Karong adlaw, mao ni pinakakatapusan nga chapter sa sinulat ni Dr. Luke, Kapitulo 24. Apan mag-review sa tagjutay sa Kapitulo 23. Dito atong makita nga adunay investigasyon may tugon sa atong Ginoong Hesukristo o si Pilato nagdesisyon nga patyon ang atong Ginoong Hesukristo tungod sa pressure sa mga religious leaders, sa mga pangulo sa relihiyon. O siya sa Biyernes dito siya gilansang sa cross. O ang mga babae nagprepara unta sila og mga pahumot apan tungod sa adlaw nga ipapahulay wala nila nahuman. So bantayan ninyo nga kining atong sinulat ni Dr. Luke dili kumpleto na ay uban nga wala niya i-appeal. Apan kung basahon nato ang sinulat ni Matthew, Marcos, Juan, didto ang tanang kumpleto may tungod sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. So magsugod na kita. Sa guys, naana mo din na sa Kapitulo 24. I hope nga mahuman ako ni kay giubo ko gusto karon. Pero anyways, we will try. Abrihan na ninyo ang Bible sa Kapitulo 24. Sayo kaayo sa pagkadomingo. This is verse 1. Sa buntag sayo kayo. Probably mga gikan sa alas 3, alas 4, alas 5, alas 6. Mao ni nahitabo. Wala ta kay bulog unsong orasa pero sayo sa Domingo. Miadto sa lubnganan ang mga babaye, dala ang mga pahumot nga ilang giandam. So mao ni usa ka rason nga ang mga Kristohanon karon nagsimba moadto simbahan og Domingo tungod kay si Jesus mibayaw sa Domingo sa unang adlaw sa semana. Nagpalayo na sila sa tradisyon sa mga Hudiyo. Og nakita nila nga naligid na ang bato nga giali sa pultahan sa lubnganan. Busa misulod sila apan wala nila hikit ang lawas sa Ginoong Hesukristo. Samtang nagbarog sila didto nga nangalibog mahitungod niini. Sa kalit mitunga sa ilang tupad ang duha ka lalaki nga nagsulob og sulaw nga bisti. Atong mabasa kini nga kini duha ka anghel
sa sinulat ni Juan, sinulat ni Matthew ni Marcos. So duha ka lalaking anghel. Kini siya sa pagkabanhaw dinhay duha ka lalaking anghel, ug sa panahon usab sa Pasko, pagkatawo ni Jesus, ang anghel usab maoy misulti, maoy nag-announce. Kini dinhi usab ang anghel ang nag-announce nga si Jesus buhi na nabanhaw sa cross. Nangalisang pag-ayo ang mga babae ug miduko sila. Samtang mingon kanila ang duha ka lalaki, nganong gipangita man ninyo ang buhi diha sa mga patay? Wala siya dinhi, nabanaw siya. Hinumdumi nga iyang gisulti kaninyo sa didto pa siya sa Galilea. So kining tanan nga nahitabo ni Jesus, iyan ang gipreparar ang iyang mga disciples nga siya mamatay ug mabanhaw apan kini sila nalimtan nila. Kita usab malimtan usab nato nga ang atong Ginoo Kristo naa uban kanato. Daghang mga butang nga kita ang magdesisyon, nalimtan nato nga si Jesus nauuban kanato. Unya nahimduman sa mga babayi ang iyang gisulti. Na mauli sila o gisugilo nila kining tanan ngadto sa 11 ka apostoles o sa uban. So dili na 12, 11 na kay nagpakamatay man ang usa kanila. Versikulo 10, ang mga babae mao si Maria Magdalena, si Juana o si Maria nga inahan ni Santiago. Kini sila ug ang ubang mga babae, mga kauban nila nanugilon ni ining mga butanga ngadto sa mga apostoles. So excited sila nga, hey, wala dito na. Excited sila, natingala sila nga hay naman to ang atong Ginoo, nawala na dito. Nakakita nami og anghel. 11, apan naghuna-huna ang mga apostoles nga binuang ang gisulti sa mga babae. Busa wala sila mutuo kanila. Kay sa unang panahon, God, ang mga babae dili kaayo nila tuuhan. Mao ni mga tradisyon nila, mao ni mga panahon nga murag powerful ang mga lalaki. So bisag silang Juan, silang Pedro, wala mo tuo. Apan mitindog si Pedro sa versikulo 12. Kini sa ubang writer, sa ubang mga sa uban si Pedro og si Marcos. Si Pedro og midagan ngadto sa lubnganan, milili siya og nakita niya nga ang panapton nga giputos kang Hesus mao nalay nahibilin didto. Unya mipauli siya nga naglibog kung unsa gayud kaha ang nahitabo ni Hesus. Kay bisan ikaw ako naman, wala pa'y tao nga nabuhi nga gikan sa patay. So natingala sila. Nalimtan nila sa excitement nila. Nalimtan nila ang gisulti ni Jesus. So naglibog paghihapon sila. Sa paglakaw, paingon si Emmaus. Sorry. Versikulo 13, sa maong adlaw, Domingo ni, sa hapon. Duha ka sumusunod ni Jesus ang naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus. Mga 11 ka kilometro gikan sa Jerusalem. Og naghisigot may tungod sa tanang mga butang nga nahitabo ni anang adlaw. Versikulo 15, samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya, apan
wala sila makaila kaniya. Matingala kita. Unya mingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihonong sila og nga subo ang panagway. Og ang usa kanila nga ginganag si Cleopas nangutana kaniya, ikaw ray siguro'y bisita sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay. Unsa mga hitaboa? Nangutana si Jesus. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon, mitubag sila, usa siya ka propeta nga gamhanan sa pulong o sa buhat at ubangan sa Dios o sa tanang mga tao. So mao ni description nila may tugod ni Jesus. Usa siya ka propeta, usa ka gamhanan, sa pulong niya gamhanan tungod kay adunay mga milagro ug sa buhat at ubangan sa Dios ug sa tanang mga tao. Mao ni ilang paglantaw ni Jesus. Mao ba ni inyong paglantaw sa atong Ginoong Hesukristo? Ang mga kadagkuan sa mga pare ug ang mga pangulo mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon o gilansang nila siya sa cross. Naglaom unta kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini. Ikatulong adlaw na karon sugad kini nahitabo. Kay ang ilagyong pagtuo nga si Jesus mianhi dinhi aron military leader. Aron nga luwason sila sa gahom sa mga Romano. They were under the Roman Empire. Sa akong giingon na ninyo, pareho sa unang panahon, mga 300 kagatus katuig nga ang mga Espanyol, we were under the Spanish rule. Daghang dili kita gusto nga wala kitay freedom. So kiniusab sila, mao ilang pagtuo nga si Jesus mahimong leader nila. Apan si Jesus espirituhanon ang iyang leadership. Versikulo 22, og pipila sa mga babae nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan. Apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas. Og namalik sila og nanugilon nga nakakita kuno sila og panan-awon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. So wala sila makasigurado, wala sila mutuo ang nahitabo ni Jesus. Bisag karong panahon na daghang mga tao nga dili mutuo nga si Jesus gipatay o nabanhaw. Ang uban moingon nga gikawat sa mga disipulo ang iyang lawas. Unsaon man na pagkawat nga adunay 12 o 16 ka mga Romano nga nagabantay. Ang mga disipulo nahadlok, so dili gani magpaduol sila. Ang uban moingon, si Jesus bisag na naigo siya sa bangkaw, bisan og mao ni gilansang, apan nabuhi usab siya kay bugnaw kaayo ang lubnganan, so nabuhi og miiskapo siya. So daghan sa kalibutan nga mingon ana. Naay uban nga giingon skeptics, di gyud mo tuo. Mingon sila, naabay tao nga mabuhi pag-usab. Apan si San Pablo uban miingon nga kung ikaw motuo nga si Jesus gilansang sa cross na banhaw o ikaw misalig sa gihimo ni Jesus sa Kalbaryo, maluwas ka. Si Pablo wala moingon nga tungod kay membro ka sa usa ka relihiyon maluwas. Kundili kung ikaw mituo, misalig sa gihimo ni Jesus dito sa Kalbaryo, ikaw
adunay kaluwasan. Versikulo 25, unya miingon si Jesus kanila sa duha ka buok, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. O unsa man yung mga propeta? Ang giingon ni Jesus nga katong mga nagsulat sa Old Testament, mga propeta, palitan nila Isaiah, naa di ay gisulat na ang kinabuhi ni Jesus. Naa sa Old Testament ang kinabuhi ni Jesus. Versikulo 26, dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Misayas ni ining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan. Unsa man ang giun nga tibuok kasulatan? Ang tibuok nga Old Testament. Naa diay nasulat na ang kinabuhi ni Jesus. O si Jesus gatudlo kanila nga akong kinabuhi, naa na din ha. Gisulat na, gitagna na. Mo nang gitudloan nila siya nga magbasa gyud sa pulong sa Ginoo. Mao nay rason nga ikaw ako nagbasa. Ang pagbasa sa Bible nay uban na nadungog nako nga makabuang kung mabasa sa Bible. Si Jesus nabuang ba? Makaingon nga eksakto nining akong relihiyon, di na ako mubasa sa Biblia. Nahibalo nako. Apan si Jesus dinhi iya gani ginahay nabuang na ba mo? Wala mo kahibalo sa pulong sa Ginoo. Posible ba siguro nga si Jesus moingon kaninyo sa mga relihiyoso kanang dugay ng gasimba? Hey, buang ba mo? Naibalo ba mo unsa ang Biblia? Unsa ang New Testament? Unsa may gitudlo sa mga disciples? Mao nga na importante kaayo nga magbasa sa pulong sa Ginoo. Kay daghan lang moingon nga di na nako gakinahanglan na siya. Apan si Jesus may giingnan ni sila, nabuang ba mo? Wala mo day kay balo? Sige mong gasimba-simba. Nabunyagan mo kung unsa pa nang uban din ha. Apan wala day mo kabalo, wala mo nagbasa sa kaugalingon ninyo sa akong pulong. I hope hinapunta nga ang Ginoo dili mo ingon nga nabuang ba mo. Versikulo 27, o gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon sa gisulti ni Moses. O unsa may gisulti ni Moses? Ang gisulti ni Moses naa sa Old Testament, sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. 5 ka libro ang gisulat ni Moses. Hangtod sa mga gisulat sa tanang propeta. So mga propeta, Isaiah, tuad dito may tungod ni Jesus. Ni atong tungura, dool na sila sa balangay sa ilang adtuan, ug daw nagpasabot si Jesus nga mopadayon lang sila sa unahan. Apan, versikulo 29, gihawiran nila siya o giingnan. Anay lang ta mamahulay, kay hapit na magabi. Busa may padayon siya o nagpabilin uban kanila. Sa original nga Griego, wala lang miingon nga sila nga o si pabilin ka pero ilag yung gikuptan sa original nga sinultian. Pabilin sa diri ka matulog gabi na ilang gikuptan sila. Yang gikuptan nila si Jesus. Sa ilan ng panihapon, versikulo 30, gikuha niya ang pan o gipanalanginan kini, unya gipikas-pikas o gihatag kanila. Versikulo 31, diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya. Apan nahanaw siya, nawala dayon si Jesus. Katingalahan. 32, nag-ingranay sila. Dili ba ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing, sa dihang nagsulti siya o nagpatinaw kanato sa kasulatan dito sa dalan? Ang ilang teacher, ang atong Ginoong Hesukristo. Og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem,
diin nakaplagan nila ang 11 katinunan ug ang uban pa nga mga nagtigom nahadlok sila nagtago nga nag-ingon versikulo 24, tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo, nagpakita siya kang Simon or Pedro. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug ang pagkaila nila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang versikulo 26, samtang nagsugilon pa sila ni ini, mitungha ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Ang original nga gisulti, Shalom. Peace be with you. Shalom. So gusto kong mahinumduman ninyo ni. Sa ato kumusta? Sa ilang panahon miingon, Shalom. Ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila ug nalisang ug naghunaw na nakakita sila multo. Apan miingon siya kanila, nganong nabala ka man kamo? Nganong nagduha-duha man kamo? Tanawan ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gayud kini. Hikapa ako ug makita ninyo kay ang espiritu walay unod ug mga bukog sama sa nakita ninyo nga aniya kanako. Isulti na kini og iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Versikulo 41, apan naay pulong nga apan. Wala gihapon sila makatuo og hilabihan ang ilang kahibulong apan nalipay sa ilang nakita. Busa gipangutana sila ni Jesus, aduna ba kamoy makaon dinhi? O gihatagan nila siya usa ka buok nga sinugbang isda. Versikulo 43, o gidawat kini ni Jesus o gikaon diha sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, kining mga butanga mao gayud ang akong gisulti kaninyo, samtang uban pa ako kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat may tungod kanako, nahisulat sa Old Testament, sa Biblia. Kinahanglan matuman gyud sa balaod ni Moises o sa mga sinulat sa mga propeta, inguman sa mga salmo. Kung kamo makabasa, guys, maghangyo ko kaninyo, tan-aw ninyo ang libro nga Salmo. Daghang kitang mahibawan may tungod sa Salmo sa pag-ampo mao ni kantahanon sa mga Hudiyo. Mingon si Jesus, na ako dito gisulat nila ako o kining kay bola ba mo? Nga this is 600 years before the death of Jesus. 600 katuig gisulat na ni may tungod sa atong Ginoong Kristo. Imagine na fulfill ang tanan. 45, unya gipasabot niya sila sa kasulatan. So importante kaayo ngano nga kita gatuon, ngano kamo nga nagtuon sa pulong sa Ginoo. Gusto ko nga dili lang kamo maminaw kundi inyong usab nga tun-an ang pulong sa Ginoo. 47, kinahanglan mingon siya, isangyaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe, isangyaw, i-broadcast, i-internet, i-text ang mensahe may tungod sa paghinulsol unsa ang message nato sa mga tao nga iyaha ing siya paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala. Kinahanglan usa mapasaylo, kinahanglan maghinulsol sa sala. Siya lang ang makapasaylo kay siya lang nahibalo nga ikaw ba naghinulsol. Walay laing tao nga makahibalo sa atong kasing-kasing nga kita naghinulsol.
si Jesucristo lang. Mingon siya ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. So kinahanglan ang pulong sa atong Ginoong Jesucristo masabuag sa tibuok kalibutan. Mingon siya, kamo mga saksi ni ining mga butanga, kamong mga Kristohanon, mga sumusunod ni Jesus, mingon siya, kamo ang mga saksi. Ikaw ug ako nga sumusunod ni Jesus, kita ang giingon nga kita ang gitawag saksi ni Jesus. Ikaw ako mga saksi kita sa atong Ginoong Jesucristo. Walay lain ang gipili niya katulang sumusunod ni Jesus, kita ang mga saksi. Og ako mismo mao ang magpadala nga na kaninyo sa gisaad sa atong amahan, unsa man ni gisaad ang Espiritu Santo. Apan kinahanglan maghulat kamo dinhi sa syudad hangtod nga mokunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. So gihatagan sila gahom. Ikaw ako usab gihatagan tag gahom aron sa pagsabuag sa maayong balita. Versikulo 50. Unya gidala niya sila ngadto sa gawas sa syudad hangtod sa Betania, diin giisa niya ang iyang mga kamot ug gipanalanginan sila. Og samtang gipanalanginan sila, ibiya siya o gibayaw ngadto sa langit. Gisimba nila siya. Unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kayo. Nagsimba ba kamo sa atong Ginoong Jesucristo? Taka mga tao nga dili mo simba sa atong Ginoong Jesucristo. Versikulo 53. Kanunay silang didto sa templo ug nagdaig sa Dios. So, dinhi nahuman ang atong pagtuon sa libro nga Lucas. Daghan akong nakuha sa libro ni Lucas. Naa ba mo'y nakuha sa atong pagtuon sa sinulat ni Lucas? Hinumduman ninyo nga kamo ug ako ang saksi ni Jesus. So makaingon kamo sa inyong kaugalingon, ako membro sa saksi ni Jesus ako. Nga nagsaksi ako nga sa dihang akong giimbita si Jesus sa akong kinabuhi, nabag-o ako, nabag-o ang akong kinabuhi, nabag-o ang direksyon sa akong kinabuhi. Nga karon gigutom na ako sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Aduna na ako'y gugma nga makapasaylo sa mga tao nga nagdumot ka na ako o nga nakahimo sila sala, makapasaylo na ako. Ug ako usab aduna na ako'y paglaom sa kinabuhi. So hinaot po unta nga kita mudayig mo ampo sa atong Ginoong Jesucristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga ikaw napakamatay ka namo. Daghang salamat nga kami imong gisugo nga among isabwag ang maayong balita. Nga ikaw namatay ug nabanhaw. Ug kung kami maghinulsol sa among mga sala, kami mapasaylo. Nagaampo usab ako sa mga tawo karon nga naminaw niini kung unsa may ilang balatian, Ginoo nagaampo ako nga imo silang ayuhon, Lord. Hinaot pa unta nga sila mo salig gana kanimo. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.